Pinaagi sa usa ka interview sa sikat nga aktres nga si Maris Racal, ato na lang ginganlan, gibutyag niini nga gamahay kini sa niagi nga mga relasyon ug sumapa nga mas gipili na niini ang magpakasingle sa pagkakaron. Ang mga pabahayag gibuhian ni Maris atol sa interview sa YouTube channel sa inila nga host og TV reporter nga si Karen Davila. Wala man giklaro ni Maris sa kung kangkinsa nga relasyon apan sumapa niini nga ang tanang kasakit sa iyang kaagi og kasing-kasing gihimo ni motivasyon, motivation niya iyahang para mag-push niya sa pagpadayon sa kinabuhi o pagpalig-on sa kaugalingon alang sa karera sa showbiz nga hilabihang giampingan ni Maris. Sumapa niya nga ang iyahang moral compass taliwa sa kalisod magpadayon gyud kuno no. Gibutyag usab sa maong aktres nga human sa mga kontrobersiya nga giatubang niini, gisalbar sa proyekto niini nga Incognito nga gibidahan usab nilang Daniel Padilla og Richard Gutierrez sa lakip na si Anthony Jennings. Uy! Di ba mo man ni ang katong giingon nga kanang third party dongken? Ayay ka. Ano man ni ha?